Nakita yun. Tagay. Tagay. Ayaw mo. Nga, ito, di, throw ko tayo nga, drawing. Mali, tayo man lang tayo agak-acting ngayon nga, i-upload tayo man tayo YouTube niya. Mana? Napilitan. Pare. At ating sikreto kung gusto na ang ibagbaga. Yan, dyan ka, babe. Bakit ba kayo? May balod na. Wow, 1 hour. Nakapititiwalang kanya may matay. Diba kanahin nga mapukawan ti arak ni Aling Rosing? Kaya, pare, hindi kiting inuman tayo. Tak-takaw ka bigay, istor na. So, parang na maluglog eh. Ano nakalakon ta? Abi ako mo lakon na nakalakon sa mura na eh. Ano tinarasing? Okay. Naman yung magbagati pare ah. Pare, Kada tibag ko na. kagayan ti ko ha? Mga aray. Nandito talaga nga sikreto. Yung pare, damot yung sikreto pare. Sikreto? At damay pare. Alam mo pare nga si kayo lang kada sikreto nun pare. Kaya may mama na ito pare. Maman talaga na pare. Amoyo pare. Kanayang kayo kakadwa pare. Burn pare. Di kayo lang nga makadlawang pare ta nakadado ti pulutan tayo kanog kakadwa kayo pare. Uwing garod, abay pagal-alam lagi pare. Among ka amin nga putahing nga pulutan tayo pare kadto ti papaya na ya. Uwing pare, adda. Pare. Dagi dyan nga papaya pare. Takaw dahi pare pati daji aji manok. Ay sus pare. Daji nga manok Texas daji pare. Ang halak di karuba may. Suman na nag pare. Tuwan pare ang mulay bagbaga pare ah. Uy pare. Haros na. Parehas tayo. Texas manok. Balor na dahi pare. 5 men. Igunggan pare, apil nagpagal-alam aji pare. Karuba niya pare. Karuba yun? Muna tigsan pare. Manglog da. Ay. Sige nga pare, kinyamat ti sikreto mo niya, nabayag mo ngayon inwaran. Sak pare, no sikreto lang. Asik lang. Ayan, may kayabangan to. Apay pare, ada sakit mo? Ito ati problema ko pare. Ay, COVID? TB? Hindi. Basi lang ang sakit. Ay, nangarad ti pare sakit mo. At nga may pare ko kuha namin pare. Ang kuha mo ti agi lumang ti sikreto pare. Kaya mo sunak pare. Kaya mo sunak pare. Doon, pera lang. Lani, apag birwas. Diyan, dahil nagpamatay, nakantay sa bali. Alam nyo ba, yung, ano yan? Title na? Yung ano, ibigay mo na. Ibigay mo na dance challenge. So ayun, gagawin namin yun bukas na bukas din. At pagkatapos kong i-upload to, expected nyo na bukas shoot kami. Maghahanap kami ng kahit saan na ATM. Magsasayaw kami ng ibigay mo na dance challenge. So ayun. Yun, abangan. Yo. Wow! I feel good.